Higpit karon ang pagpaniid sa Department of Interior and Local Government sa kampanya sa matag Local Government Unit Batok sa gidiling drogas. Sa Dakbayan sa Mandaue, aktibo ang Anti-Drug Council sa Dakbayan. Si Chona Carrion sa report. Way nakit ang suliran si Attorney Danilo Almendras, City Administrator sa Dakbayan sa Mandaue, subay sa kampanya Batok sa gidiling drogas. Iyang gipasalig nga unsa may panginahanglan sa kapulisan sa Dakbayan ilang gihatag. Kadang unit mga mantag estimate no pila ilahang di panlantaw nga may kinahanglan nila for the succeeding year. Gihulagway usab sa Department of Interior and Local Government sa Dakbayan sa Mandaue nga aktibo ang dakbayan ug kabarangayan sa ilang kampanya Batok sa gidiling drogas. As far as functionality of the ADA, Anti-Drug Abuse Councils of the city, maayo, functional ang Mandaue. Usa sa suporta nga gihatag sa Dakbayan maong 24 milyones pesos nga gahin alang sa peace and order. 30% niini gigahin alang sa intelligence fund. Samtang laing 9 milyones pesos nga gahin gitagana alang sa kampanya Batok sa gidiling drogas. Actually sir, naa sa PAPS plan, na siya mga specific activities for the utilization of the 9 million for illegal drugs. Uban ni Godfrey Rilien, Chona Carrion, Balitang Bisdak.